Saan sa man imong motor, Brad? Saan ko eh? Nahubsan? Oo. Ikaw ra isa? Hindi na ko ikaw ba? Hugo na ko dito naman. Papalit na kong kuhan. Gasolina. Kami gasolinahan des babaw. Patay na. Saan juta? Nasa bukit. Sarap din. Kanandri. Tubig sa daan. Tubilanan nila ron. Tulak na lang kay mangita tagpuan ito. Magsilbi ni. Perting layo ako doon. Kita yung tagpamahagyan ni ron. Diskarte ito diri ron. Natin sa tabi. Few moments later. Unsa man na? Unsa man din inyong motor? Naog sa mo. Kapangan ko na sila. Unsa man din imong motor, Brad? Saan ko eh? Nahubsan? Oo. Ikaw ra isa? Hindi na ko ikaw ba? Hugo na ko dito naman. Papalit na kong kuhan. Gasolina. Kami gasolinahan des babaw. Magani, ganyan naman to. Wa ko dai mo nagdalag ka ng butangan gasolina di ay. Multang ka na rin mo. Bubiyahe gani kanang parihari yung ani ron oh. Layo pa kayong kapatagan. Ang kinulakay mo. Pasko nag-expect ba? Hindi ay. Ya, sa man ni ron? Biyuran na lang akong motor ko. Ha? Biyuran na lang. Balag dito lang taman kuhan ba para lang makauli ko. Oh, bugat kay kung karga paguyudon pag yun mo ni imong motor sunod gani og bubiyahe ka. Kuan. Wala ka na dito. Ay, nagdali ko ba? Bago na ang motor ni mo kan. Pasensya na kayo nagdali ni. Dali. Wala mo diya. Sala man niya kan. Sala naman nito. Wala kang tubig daghan. Tubig pang daghan. Dili. Ya, bago na to na dito. Bukanta mo. Bukanta mo sunahan. Kaya pangali. Uy. Init kayo. Few moments later. Yan. Nagsinado sa mga banyak. Yan sa ito. Out sa daw mo ba? Problema sa motor na pod. Saan ang puti? Naunsa man ni nga daghan man ni gasolina. Oh, daghan kay gasolina ni ungot ba mo kalit nagunog. Check daw ang kan. Motor. Usay ko ba ni? Basig ni ungot ang brake ani ba? Kita. Tulak daw tulak daw. Gahi man. Ipan mo kuhan. Ang tuyok. Tulak. Ah, brake Sige yun. doy. Ha? Ungot ang brake. Di ba sa mutabang atong ganiha ko dito? Tabangan pa to nimo. Di kita mag. Ano usa? Gabaan jud ta atong ganiha. Ah, mao gyud na. Ikaw man ko nagdadali pug ka. Tabangan na to to. Katabangon kay ko ato nagdali magud ta. Ikaw man po nagdali po niyo. Ah, break gyud ayo. Katong ulaw rog maagian ta ato. Kagsawan na po tato. Di sa tabangan na to. Wa ra kay bukit. Kay makuan nato ron diri. Wa ta kadalag tools. Few moments later. Kuan ang brake pre ni ungot hapit minakwan dia oh.
Laki nga ni oy. Pero man sa mig motor ba mamalit mi kuan dia tools, manghiramig tools ba wa gyud oy. Wa mi dala pong tools. Na, pasensya jud kayo pre, wa jud ko'y dala pong tools. Nya nagdali pug ko ron. Pero man lang sagod mi kadali lang kay manghiramig tools dia sa kuan ba o. Saot man nila mo ro. Kadali lang ba? Na, pasensya jud kayo pre. Nagdali pug ko ba nya? Kaulan na pud o. Nya, biyaan sa tumudra no. Pasensya kayo ha. Saon man tani ron, tanawa lagi. Itabangan nato to kani, tabangan pud da tato ron ang atong gibuhat panibalik ra sa tuwa. O man. Tapos ka tao. Bangon sa ta. Kaon tani, lesson learned man sa tuwa ni. Dapat Dapat may kuha na to ano nun. Wala. Pag-uli. wala usan man tani. Wala man tayo may mo ni signing off.